Tanang kahago ni resulta sa kalipay, bug mga walay sukod, panalangin sa adlaw-adlaw. Sakripisyo sa ginikanan, yeah. Bisang gamay ang kwarta, dako ang gugma, paning kamot ug pagantos, yeah. Mibunga sa kalampusan sa kahayag ug paglaom. Yo, remember this. Bisan lisod ang dalan, ayaw kahadlok, gugma sa ginikanan, kanunay mo giya. Yeah, forever. Yeah. Kinabuhi katawanan lihok ta. Padayon, padayon. Walay hulong, linggaw tatanan.